Hi mga kaupaw, madyong buntag itong tanan, madyong oras sa tibok kalibutan. Maadong Sabado din itong tanan guys, June 27 na dayron. Dali aras buwan, oy, humanag June, July na pod. Kumusta naman mong tanan? Karon dahil kuanday ko, nagandam dahil ko makaroni supas, kay may among kuandong adlawa. May among minurong adlawa. Dali nagkuan ako, nagsugod na ko. Bisa sa panakot. Literal nga carrots o repolyo ray mong sagol guys kay na may bata di man pwede sagulan process itong mga bacon nga na pero islamay na hinuni nga nila kay way process tag repolyo bukaw na guys ready na ilong dag makaroni na tong gilatanan daan anong ipahumok daan yan na guys naman na kaluto na ko kaning pamahaw kaniudto kanihapon ba na may sagol-sagol mga ham, hotdog baron kay naibata. Kando literal lang nga carrots, repolyo og chicken breast. Nakaluto na ko guys, kuan pag oras alas 7:20. Sakto na pud. Kuan mamahaw mi kay mata naman pos precious daghan man abutan pa rin hapon kasi abutan pa po ng mabuntag parang kay isang luto ra para tipid sa gas tipid na pusago grabe buntag pag grabe ng inita gahapon ni uwan kamo po buntag init pero murag kung ngarong buntag mo init siya nagkapalis gahapon mo uwan siya. Diha na day may istakdaan nga kuan, macaroni elbow o kuan, angel nga evaporated milk. Tuad na po ito diha ba. Hapit tagilan may expire agatas, kuan may expire. September. Mudura dyan ka na hanak kung macaroni niya. Si tatay gabi pag uli, napalit na sa daag. Repolyo, carrots o breast, chicken breast. Kay lisod man po mula ka pag sadyo mula nga napod mamutuhan na di nakaluto kay alas 6 pabisa na mag-abari ng palengke dito sa housing dama pa ipamalit mo dumagani ha mapay alas 6 nagsugod na kukuan andam sa ang giluto mamahaw na merong tadtaod kanang ingana guys nga hilig mo ka na magluto bitag isahan ra labi nagbuntag tama na sa hapon ingana mabutan pagsunod ugma bisag din ang agnaluto guys para di bitaw dali mapanas muadra mag isa ka teaspoon nga kuan isa ka teaspoon nga suka para na sa pang preserve nga butan pag pila ka meal lagi mo pagkaon dinang ang bugas na ba luto bisag gansa ka nang magluto ka og sad-an sinabaw wala sa panadiha kaning anak karon kay macaroni soup man naman dyan na sa gatas so need ka mag-add og suka mga kasaragod pud ka kutsarita ay aron di siya madaot og dali ba mabutan pa pud pila ka antay karon mabutan pa pud nagkaugma og di jud siya mahurot kay mo laging cameraman mo nang jadi mahurot dajon mara pa na ihang wan guys mara pa na yung sekreto aron di ka dali madaot labi na magdungag kay tagdugay na mong luto mahurot or sabisan sa kana magsabaw kay nga na lato natural og magisa-gisa na mo dinay suka ano kaya sinabaw dinang agor kani nga nanay gatas pwede ra na si dani mo butangan og isa ka kutsaritang
suka. Para ma-preserve siya nga di siya madawat og dali. Labi nagdinungag nga bugas kay labi nagkaranting init, dali ara dyan mapanos. Murang pamamahaw namin guys sa kang precious. A few Hi kanak. Hi. Asa man ta? Dami dari guys sa katong agianan padung San Pedro. Dami sa Victoria. Adi ara tatay. Tas El Anunciata Pares simbahan. Asa man ta na? Arang duga dyan na dyan may wala kani din eh. Pila nakatuig tayo? Duha na na? Ha? Year 2021 pa din yung sorry Dani. Tugay na may wala kaagi din eh. Sukat ka tong makaagi na dito sa Bilibid. Dili may mga kiso na mga tumisbayan. Si Aling Maliit. Asa man ka Aling Maliit? Saan ka simbahan? Huwag ka na rin mga hamsan. Tubig ito mahulog. Yung mga kita naman dahil silang na rin yan huli infant na ka din private siguro na huli infant. Taga brown, pwede mo lahos dan eh. Pero gaban jeep na siguro mo na kayo no? Dali man eh. Mura magdali ako no? Manggod ko ang sidmo blow magyelo. Oh, pink daig dali. Yellow man to. Saan ka? Sige, SM. Oo, kanang SM kuan ba? Isirihan ra.
A few moments later. Diyan na din may sabay guys. And may hapit din palit og gulay dito sa mga palitan. Kaya palit mo pa may tubig ni Precious. Kita na po siya lapis dia. Lapis sa pag color pins. Anja, aktor ba sa bungbong isuwat. Dan palit po saging ug orange. Grabig orange sa 20 namang buok. Aglakatan po dag 80 kilo. Pila ra ka lugas. Kaya nakalugsong man lagi aw. Ang paboritong binangkal. Batong guys, kaya may batong po sa mga palitan ng gulay pag gusto palit sa laing pwesto ya. 5 ka lugas, 20 pesos, 40 pesos na ning duha ka bugkos na 5 ka buok, 20. Wala di barato ron guys, ag barato ron ag baji na laman nga mahanjo. Agamang napalit na gulay dito sa anong palitanan ng barato ron. Ag tag 50 rang kilo ako basa. Nalang palit ko ni Graxol kay panghugas mo na mas gulay o isda o magkuhan mo. Hugasan mo na mo. Sabi na gulay na gikas merkado. Kaya daga mong kuhan. Kubasa ko ni si Jah. Bali 68 ni si Jah. Tag 50 mong kilo. Higa taong po. Barato rin ng tao. Pila rato ng tao. Marot 25 mo siguro na. Lima ka buok. Da mantika nga linaw. Kinaut da naman ni mantika. Kani di among gipalit ng gulay para din ang mapuhon kay maglawoy ni. Manihapon na din mi guys, yung panihapon sopas gi. Madjong gabi din ni jung tanan guys. Suma na demig panihapon agkamo diha nakakapos sa bapud mo. Anja madito yung mga update ganina. Ning sorry mi gamay dito sa tumoy kay aron makakita pud mig laing purma ba. Anja hapit pud palit og gulay para nami magulay ba pohon. Kay tingkulatan na pala sa tayo mas labhonon kay Domingo man. Wato nakapalit may gulay. Diya. Shout out ko nung tanan labi na sa kanunay nagtimbaya din among channel kanunay mga mo comments. Daghan kadtong salamat sana agi hapon nga sige panglantaw sa among videos bisan kunog laay. Sige lang maglaay basta kay maka-update ra pud mi kay ba man ko nga naapoy mangita na mo ba na may ka-upload. Kaning aha guys. Kanang naay kon kuha na laman niya nga maka-upload po ko kay ijawat pod na apoy mamiso kay ug nara lagi pusod sa bayo man lagi po maadjong ika video. Mao da ito dengan kadtong salamat sa nasi pangumusta namo. Labi na sa katong tinuray nga way paglubad sakad sa unahan tod karon na agi hapon dengan kadtong salamat. Pasalamatan jud mi kanunay sa Ginoo nga gihatag mo namo. Labi na sa among kapit-us sa among kinabuhi nga naka-survive mi kay tungod sa indong gi-share pod nga grasya. Di jud mo namo makalimtan ug kanunay naman jud ko mag-ampo sa Ginoo nga hinatpon ta nga tagaan pa mo apaw-apaw nga grasya ug kabaskog kanunay sa panglawas para magkaaban pagdugay sa minahal sa kinabuhi. Anda sa
kato day nangutana og di ko numi mo uli kay mao man lagi mag birthday og 80 aga mong lolo among lolo to tayo Ariston mag birthday og 80 years old nagka July 2 da man lagi to nga di jud mi kaapas kay man tong nagsugod pag krisis anja nagmahal man to mga masahe kay nagmahal ang gasolina arang mahalaman anja karon ako kay baog na nabay barato sa wala na may barato pero dugay palagi pod mo sakay 2 to 3 months pa ingana dahil maglang promo ron kaya duga dyan sa una katong wapas presyo sa una maguli-uli ko 1 week 2 weeks makapalit man kag libo kapin karon ubutan magpila ka buwan ag libo kapin sa bagay nagmahal na dyan tanan nag-asang napitar og barato ing nako kaya maadto ko dito kay grabing mahalan na dyan di na dyan makaingan nga napay barato kay bisag katapusang lata na nga saging tag 70 mang kilo ja di na man jud hinon daghan jo arong palitan arong na ijawat di na lang mo jud malata anja guard di mo balitan to malata na to siya kay di naman to mahalin ilabog na lang man hinon to di na jud hinon mapuslan ug ako pa siguro manindag nga ng mga prutas mga saging dapat og muko ana jud mulutong na jud siya balik dyan na lang magbarato kay arong mahalin kaysa nga tong malata ra man jud to malabay ra to or sila ra ba kahimukaan na tog lata na ngana ba kay kami dyan na tamapag nga ng mga prutas, mga sa panadiha, mga gulay nga na, mga lata, or mga isda baron, mga dubok. Og presko pa, so pwede pa nimo mahal-mahalan. Pero og hapit na gani, paduong na po siya madaot, mo na lang pa ibalik siya barato, ijawat mahalin, mapuslan pa. Kaysa, mahal gyapon bisag lata na. Kaysa pabagpay ganahan mo palit og lata na, dyan mahal gyapon. Ikaw, kaha sa iyong pamina mo palit ka, kag mahalan dyan lata na. Okay ra mo palit kag mahal basta kay kuan pa lami pag kalidad anjay nga tong lata na kasi pagbabiganan mo palit itong mahal so una sa dito ko sa kuan guys kaluukan kung trabaho pa kong pabrika sa Dingdong mga happy nga na GBC Food Corporation sa Liano Kaluukan so dito pa ko namin dito isuki pun palitan ng mga gulay mga isda nga na mga prutas kay isa ra sila ka kuanan balinyahan ganahan mi kay nagtanaw galini mo sa kuan nga murag di na sa presko danda na si Jamay kani bayre na lang manig ingana barato na lang man niya kay arong makakuan arong mahalin kaysa malata ra ingana ganahan ko sa mindset sa kanang negosyante nga ingana kay balag malata-lata na at least mahalinan pa di ba kasi nga tong malata na ipanglabag raman jud to kay di naman jud to mapuslan adyo ko nagsilay mga anak tong nga lata naman to kung nagali isda nga murag di nakadupres kani barato lang nga tag naman nagbarato rin mo kay arong mahurot na ni kasi ay abot pa nis kadagat nga na ba na bang napoy pagka-kindness ba di pud kay nga magnegosyo ra kay ba arong mo dato negosyo nga kinahanglan pagka magnegosyo arong makapalipay pud ka sa uban basta di lamang jud ka gansi yan na ba nga to ganahan ko to ba na pabagha dito ron pila na pud katuigan kay arong dugajan na pud ko dito ng trabaho nangyayari kuan pa to 2004 2005 2006 nga na dugay ra kaadyo to mga panahon na sa naglibot-libot pa ko pabrika GBC Food Corporation Ribisco Republic Biscuit Corporation Ribisco nakatrabaho po ko dito sa Pujibar kanang buhatag Pujibar ba kaya ko naman na sila sister company raman na sila libot naman dito mga manamang kontrata mauto ganahan po itong panahon na sa trabaho pa ko pabrika kay naka-timing po nga na ingat to dapit sa boarding house na namaligya sila anja ug itay mo palit ka anja nagtimbang ko ang ragi mong kwarta kasiguin na laman ti ug pila ray maabot sa kwarta ano malami ko na yung nga ba kay nakagilansya ra sila nakapalipay po sila tao nga na kay mas madyo man dyan po mo share ka o kindness sa imong isig ka tao bitaw pero ako di dyan ko ganahan kay bahalagay nang kung
bidya ko batasan basta di ko ganahan og plastic. Makaibaw gali ko og plastic guys. Magbinidya na jud ko na di na jud ko ganahan na mo tagad bahala inan kog bidya ko batasan kay di ko ganahan. Ang ganahan kanang tinuuray ra jud. Bahalag di ipakita nga unsa pa diha nga nagmahal ka basta makita pud nimo sa buhat nga tinuuray kang nagmahal. Ngana ba? Kay actions speak louder than words man kuno. I say. Nanapod. Bitaw. Kani magupang ubang tao, bis kay ikaw malinawan ka na ra kay peace of mind. Maghatag magupag ka stress kay di pud ka mao maikog ba di pud ka mao mawiod ngay nga na labi na ginaguan di na kay pangaduon na laman jud pud di nga na ug ansay mong saad ngay nga na labi na mga negosyo nga sa imong saad so imo dyan ang bayran o imo nang nagamit kay lisod man pud og imo rang pangaduon anja hinaguan ba dya pud manang sa huna-huna na lamang gupod nato og maghatag batag kaaduhan sa atong si katao og maghatag batag ka stress ra hinuon manang ako bitaw dari makagawas lang man jud mi dari og na importante nga na paliton na og way biyahe si tatay magawas og migari jud aron makakita pud miglaing environment laing porma di kay puro ato para og bungbong sa bahay og sahog kay pareha pala magnas buhol nga pwede ra ka mosuri nga tos kalsada lami nang imong paminaw sa mandari nga imong makitaan puro raman pud atop mo nang lami ba dya pud og mo kuan sa tabang mo relax sa putas atong probinsya. Lang kay problema kay kuang lagi putag dada ba nagihingan nga di na jud lalim dining nanatay anak isa ra gali na sa kabuok pero maka kuan hangaton man gajud pud di aita naglisod tag kinahanglanon ni ja vitamins nga na diaper kaluoy Ginoo bintahan na lang man jud kay katong among gidala sa ijang pedya naadura pud sa sijang hilanat wa namin nagka problema og magpa-laboratory pa mi para man dyan ay kanunay ampo ng dyan kabaskog sa ilang paglawas yung mga dyan ay importante wala kita ma-exercise lamang po taang na po na sa mga tao lagi pong di po maganahan nagmaadyo bitaw dyan masadetete ang update karon guys tumurag na taas sa pa na yung istorya ba marites ginagmay kaya madyan na laman na po ko ikashare nito din isang atubangan nga puel ra ba kunog na nasa mga jud nga mao man dyan ihang naong malipadan ba po ko bisag ingani ra ko kay at least nabuhi di ba nagali uban nga hopeless na kaayos ilang kinabuhi ako di jud ko ingana